Patay ang usa ka 44 anyos nga gina nga gituo ang milayat sa First Mandawi Mactan Bridge kagahapon, Lunes. Ang pagkamumo sa naong ug tuhod sa biktima ngadto sa konkretong bahin ubos sa bridge mo'y hinungdan sa pagkamatay sa biktima. Naila ang gina nga si Baby Johanna Baguio kinsa adunay 4 ka anak ug nagpuyo sa Lapu-Lapu City. Matod sa igsoon sa biktima nga nakasinati og nervous breakdown si Johanna. Ang igsoon sa biktima nga si Lapu-Lapu City Assistant Treasurer Felicitas Baguio mitugan sa kapulisan nga niadto pa sa iyang buhatan si Johanna mga alas 2 sa hapon aron magpatabang sa pagbaligya sa ilang yuta. Apan wala pa matagad o wala na matagad si Johanna og iya na kining gipahuwat. Apan sa dihang nibalik na si Felicitas, wala na si Johanna. Nadala pa si Johanna sa Mandawi Hospital apan gideklara na kining patay sa Tambalanan. Dito na sa Tambalanan na abtan sa iyang bana si Johanna.